maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Siyam nato karon nga adlaw sa atong pagnobina sa kapistahan ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Pit Señor. Kinsa ninyo ang perfect attendance ta sa kamot. Pwede na mo karong gabi mamatay. Kay naa na mo'y dakong puntos dito sa langit. O karon sang adlaw, Pebrero 2, ika-40 ka adlaw gikan sa pagkatao sa atong Ginoo, gisaulog ang Candelaria. Mao man atong naandan nga term, pero the presentation of Jesus in the temple, ang paghalad sa batang Hesus dito sa templo, ikapila na ang misteryo sa rosaryo. Nakahinomdom. Kamo na lang anak mo hinomdom, no? Kay may na makahinomdom ta na anak sa Bible. Ang Ginoo gihalad sa templo diha sa bayhon sa bata nga mao si Santo Niño. Unya giisip siya nga kahayag o kitang tanan nga mudawat kaniya simbolo diha sa mga kandila. Ato niya nang bendisyonan unya ang mga kandila. Mao nay pagpaila nga kita gusto sad nga mahimong kahayag ngadto sa atong isig katao. Pinaagi sa atong pagkaliwat ni Santo Niño nga batubalani sa gugma. Busay yampo nato nga mudan-ag unta ang kahayag sa gugma sa Dios, sa kinaiya sa Dios. Pinaagi kanato ngadto sa tanang mga katawhan, labi na Dios na nag-away karon nga mga katawhan. Ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig paambit sa ilang Dios nung gugma nganhi nato, labi na sa pagpamalit aning ato mga slots, hinaut unta nga matagaan sa sila daghang mga grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya.
Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nang liupo kami sa imong kahalangdon. Maingon nga karong adlaw gihala didto sa templo ang imong bugtong anak, dinala ang among kinaiyang tawhanon. Himua nga ikahalad usab unta kami nganha kanimo, human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy muanhi o magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga magputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadun sa katawhan sa Huda o sa Jerusalem ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, Ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo mga karaang pultahan, aron mo sulod ang hari sa himaya. kinsa kining hari sa himaya, Ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon ug gamhanan. Ang Ginoo gamhanan
tanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mausya. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamo mga karaang pultahan. Aron mo sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mausya. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglang mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya o gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kalimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto sab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo, usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahona may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo.
Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa kakahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo, o maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan o ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila og miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan o kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao o tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung magdatag kahayag, unsa may advantage or advantages, unsa may mga kaayuhan nga atong makuha, makakita ta sa palibot, makakita sad ta sa atong dalan nga nang atong laktan, di ta mabangga, di sa tamahog, labi na gyud mag-drive ka niya ang imong sakyanan saktos kahayag niya gabi ka nag-drive, makaabot yung ka sa imong padulngan, pero magdakag sakyanan nga way suga niya naamos bukid portingit-ngita niya liko-liko pag yung daan niya way suga imong paminaw asa ka padong adto ra gyud kutob sa antog asa kuan Kampaso. Dito ra ba may bisag na isuga pero ang driver may namatay ka nang nakuyapan. So hapit sa may mahog dito sa Kampaso. Ang suga importante kayo ang kahayag. Mao na kay si Kristo man, si Santo Niño man ang kahayag sa kalibutan. Naningkamot gyud ang kangit-ngit nga patyon siya. Kinirong atong kahayag ang gigamit dagitabnon man ni ang brown out sad mo atong kontra. Kung magda sa kandila nga magsiga ang hangin sa imong kontra. Unsa may gusto ninyo, hangin o brown out? Unsay kontra nga gusto ninyo, hangin o brown out? None of the above. Nga naman, pulos gina sila makapatay sa kahayag. Bitaw, di ta makapili og kontra kay dipindi ra na sa ihatag sa yawa nato. Pananglitan, ang gugma sa asawa ngadtos bana usahay patyon lag manok. Patyon lag hiniktan. Lagi. Adto naman magsigig hapyod ang banas hiniktan din agin mo hapyod sa asawa. Ang gugmas bana ngadtos asawa patyon lag botilyas red horse. Adide patyon lang og kana patyon lang botilyas red horse kay ngano man ikakita sa
asawa sa Botillas Red Horse o Botillas Kulapo, magyaw-yaw na magmaayo ang asawa. Awa na, paong na. Ang gugma sa bana nga tos asawa, patyon lag short. Nang short mo po ba? Oh, patay na yun. Adto naman mo tutok ang bana sa mubo kay short kay labi nag siga kayo. Yang asawa, aop na kayo. Bisag butangag short, luod na kayo. Ana, awa na. Adto na. Patyon lang ba? Nakaroon unsaon man aron ma-preserve ang atong kahayag. Unsaon man. Niabot naman ang kahayag. Matud pas unang pagbasa, muabot ang kahayag. Nya kinsa maning kahayag, matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Niabot na, nagpakatao na si Santo Niño na ana, gani namatay. Kay matod pang Simeon diri sa atong ebanghelyo, kining bataa supako ni sa daghang mga tao, nya ikaw inahan, ikaw Maria, ang kasakit murag espada mulagbas sa imong kasing-kasing, nahitabo na ng tanan. Nakaron kita mudaan ang kandila kay magda kunuhay tangad tuog kahayag sa ubang tao. Kita nasad maoy atakihon, kita nasad maoy supakon, kita nasay maka-experience og kasakit sa atong kasing-kasing. Sige, lingay mong tupad. Ina, gusto kang mahimong kahayag? Ina. Nya, kanang wa mulingi, kangit-ngit na sila. Kanang wa mulingi ba klaro kay na kangit-ngit. Tanawa ilang mga naong sa mulingi, hinon ang lingi amsad mo kasagaran kini nyo. Tanawa na mga taong di gyud mulingi og silingan unsa may naong kangit-ngit. Ang kahayag maghatag og kalipay. Natanawa na mga taong di gyud mulingi og silingan, tikikigliog, wa gyud nay kalipay kahatag silingan. Ang kahayag naghatag og paglaom. Tanawa ng taong di gyud mo tagad nimo, di gyud mulingi, tablaray patay. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga inigmata gid ninyo unya naa inyong bana or bisag wa diha inyo dayong tagdon inyong bana, inyo dayong tiksan o wa diha yag naa inyo dayong kisan. Tasan kamo? Suswa na gyud. Unsa man mo mga asawaha mo, mga kangit-ngit na demo sa inyong balay. Ani amo sa mga bana dinhi mga buotan, bikinsa ninyo mga banaha nga inigmata nimo na astupad nimo imong asawa or makita nimo igbata nimo na sa inyong balay. Una gid nimong buhaton, mutagad dayon kaniya, nya moingon dayon kang I love you, nya uman dayon ang pagkiss, nya ugwa diha imo dayong tigsan, moingon dayon ka good morning, I miss you so much. Kay kinsa man dining asawa abanahabe. Sus Ginoo. Kanang mga pulong o mga aksyon na akong gisulti, maunay buhat sa Ginoo na to. Matud pas mga magbabalak, inigmata ni mos buntag, nihawok ni mo ang Ginoo pinaagi sa pagsidlak sa adlaw, pinaagi sa paghanggap ni mo og bagong hangin, bagong pananaw nga imong nakita. Giingnan kas Ginoong I love you very much. Mo nang buhi pa ka, buhi pa ning mga tanom, buhi pa ning imong mga gimahal. Ang Ginoo kada adlaw nihikam og niingon nato I love you very much. Nya ipaambit nis uban kining batubalanis gugma. Kung nanindot kayo inigmata ninyo ang inyo jung hunahunaon, pila ka kabukslat akong paliton karon. Ana, haron mahikap sa ninyo ang simbahan, di ba? Pila na may nihikap nato sa atong slat. Kani mao ni sila yung mga kahayag sa parokya. Kanang magsigil ag simba nya, di gyud mo palit mo na sila yung mga dagom. Dagom pa na. Pero kana yung di gyud maminaw, mo na sila kangit-ngit. Sige. Ang atong Healing Joy of Santo Niño
para na ba ni ugma na lang ni kutob atong pagbaligya ambot mahurot ba kani nanatay halin nga 15,754 na apay 9,246 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit ni unya tag 100 pesos per slot ni siya na atay 50 slot challenge nga tag 5,000 na nasatay na dawat nga 128 ka slot 50 slot challenge. Atong pakpakan ang mga na-challenge. Lingay mong tupad na gusto kang i-challenge. Ano ba? Di yun ganahag challenge. Kasi alam mo diya. Nga naman sa tay para ugma, nasa tay Litson Challenge. Tag 15,000 ni siya or mohatag ba mog litson din i-deliver lang between 4 to 5 p.m. ugma na atay challenge sad nagkinahanglan tag 10 minos unom ka litson niya as of yesterday na anay ni pledge og 5 ka litson na. Salamat. Usa na lang. Sana lay kuwang. Masin ba day karon na ay moabot sad usa no? 10 minos lang ng unom. Pero kay ato man ang himuong support sa atong mga sudan unya og pagkaon. Pero kung naidaghan nga i-deliver, kanang atong mga pack meals basig atong maapilan og litson. Pero kung wa gani ato nang himuong buffer support ba kay ang atong giandam nga pagkaon ang mga 2,000 ra ka pack meals ugma nya siguroon nato ang mga contingents ang ilang mga kuyog ato na nang gipalista daan 5 ka barangay niabot nagduol-duol 1,000 ang ilang mga kanaganing gilista unya punan pas mga tao nga mananaw ato man sana silang tagaan siguroon sa nato ang manimba kato mga buangon kay mga naong ato ras gawas ipawahil ato nato no kanang manimba ato sa nang tagaan ana kay ugma alas 2 atong misa nya humans misa na dayon tadihay mga activity sa gawas unahon ang kompetisyon sa Festival Queens nga 5 ka buok nya dayon ang atong street dancing nya human dayon part sa pag-judge sa 5 ka barangay mao ang street dancing ug ang kaning Sinulog Showdown package na ug bati sila street dancing nindot sila diha basin og budaog sila ana no mo na nindot ato activity ug ba atong iampo karong gabi magkuan sila mag final rehearsal ato nang iampo so natay litson challenge nya ako na lang ding i-announce nagdaog na ang atong chapel level nga kompetisyon kay last naman tong motorcade kagabi. Gusto mo may baw kasi ni daog? Ako lang niya ipakita ninyo ang ilang kuan ugma na lang kay tingbo na to upload sa dinhis atong social media ang tanan nga performances sa mga winners and non-winners. Pero ako lang isulti ninyo nga ang atong third mao ang chapel sa Antugop dito sa Tabla. Di ba? Antugop. Hindi man mo malipay. Ito pagpakan. Kay bao ba mo nga ang Antugop mo'y kinalayan atong kapilya dito sa bukid? Mao na. Nga mulakaw sila layo-layo gyud. Hapit mo usa ka kilometro aron lang muadtos Daplis Karsada nga agian sa motorcade o niya mag-perform. Nga naka-place pa gyud sila. Third, no? Niya ang second nakuha sa Kawasan 2 San Roque diha sa San Roque. Salamat. Second place. Niya ang first place murag pirmi naman ni sila pero wa may gisukod sa pringkamot no. Ang Kawasan 1 sa Santo Niño Chapel San Roque gihapon. Salamat. Nya kining
kining kuan, kining atong competition sa chapel, duha sad ni siya ka kanang level or categories. Adi man categories tingali, duha ba ka parts ba? Duha ka parts. Ang first part mao ang ilang sinulog dancing panahon sa motorcade. Nga ang mao nay 75%. Ang 25% ari sa ilang float, akatubang ilang pagkuyog sa Grand Motorcade kagabi giunsa nila pagpresentar ang ilang float kanagong sakyanan ana. So ang nahitabo ang atog yung first sa motorcade katong sayaw lang gyud sa chapel ba, dili gyud ang kawasan ono. Kinsa may first bawo mo ato yan silang tagaag special privilege ang Santa Cruz Chapel. Pakpak. Ang nakaapan lang kay wa gyud sila gibuhat nga nindot nga float, nabira ang ilang score kay sila man say usas mga lowest sa ilang float, sa atong float kagabi. Mao nay ginaingon nga kung gusto kang mudaog, be consistent. In all aspect. Murabag ka na bang eskwelahan ba? Wa kay tunga-tungas classroom pero perfect ka inig final exam. Pasar ka dili. Wa kay class standing ba? Pasar ka? Ambot lang ka ha. Pila may kaning percentage sa class standing kanang mga quizzes, kanang imong presence, pila man na? Exam ra gyud na, di siya mutunga, wa gyud siya sud-sud klase, pero makapasar siya inig kuan, inig exam. Ang saan? Oy, di ka mapasar, inig average ana, posible hagbong ka. Na, ambot lang ka karon, basta sa among panahon sa una, dako kay nag-rate ang class standing. Nya, kuan, kinsa may second sa kuan gyud sa katong sa chapel nga dancing ang kawasan ono na karon na first sila kay nindot man kay sila float, sila maoy number 1 sa float kawasan ono may kayo nya. Kinsa may third sa katulang yung motorcade level sa chapel, ato sa nitagaan sila niya special privilege ang Sambag Chapel. Salamat. O na, ato silang pa-performon ugma kining Santa Cruz ug ang Sambag. Mo na ilang privilege. Mo makasyo sila ugma sa atong sinulog showdown sa interbarangay. So kamong taga-barangay, siguro ang inyong street dancing ug ang inyo dinhing showdown consistent mo nga inyong panindoton, basig maniguro ramos inyong showdown, naabayan na sila percentage. Parihar sa na nato, nanimbata, sige tagsimba Santo Niño kada adlaw, nindot kay ta dinhig performance, nindotas ang imong performance sa inyong balay. Kinahanglan sad ang Ginoo gisimba gyapon nimo didto sa balay. Kinahanglan ang Ginoo gisimba gyapon nimo sa imong opisina. O ang Ginoo gisimba sad nimo diha sa pagtabang sa simbahan sama aning pagpamalit og slots. Di ba? Consistent ba? Dili ken simbar ko palit anang slot din atang palit ano siging tabang ana. Ayun lang. Simba na gud nihug na gud tas kolekta. Package man na. Tanan man na. Doon na sa taroy importante kaayo nga project nga makapakompleto sa atong kumbento. Magpasalamatan ni Cafe Pipito og nilang Brad Titing og silang pamilya nga ilang gitugot nga atong bayran ilang balay niya atong gubon. Ako lang ning i-announce ninyo, ako naman ning gisulti, nisugot sila. Sakit ba yan na, no? Sakit mo na ato silang gitagaan og kanang financial reward nga sila sa nagsulti. Ang akong role unsay makalipay ninyo kay dili sayon imong balay gihaguan diha mo nagtubo gubon
Ana. Muna nga doon na nanay amount. Adi lang ako isulti. Nya, kinini ang kinahanglan ta mo partial payment nila tungod kay gusto na sad sila nga makatabang nga malimpyo na haron inig ka Abril 12 magamit nato, mablisingan nato ang kumbento, mataod nato ang elevator, di man kasod ang paghimos elevator kung wa na napanang balaya. Di sa takapakumpleto sa balay sa atong kumbento, labi na sa iyang frontage kung naapan ang balaya. Nya wa man sa sila kabalhinan kay doon na sila gisaaran nga balay, kinahanglan man sa down payment haron adto silang balhin. So muna kinahanglan tag mga siguro labing minus 5 million nga atong i-partial diha. So kamong nag-invest, ako lang yung gihangyo atong taga-co-op. Ay co-op naman ang magdas atong DSAP diha sa Columbari nga ato lang usang gamiton ang unta ang investment kay mamaligya man niya tapuhon. So naatay mga DSAP nga mga pledges nga dawatonon, mga 15 slots pa na siya. So kamong ni pledge og 15 slots, kung pwede tabangin ninyo ang atong parokya aron makaproceed kita sa kompleto nga pagpreparar sa atong kumbento. Kung pwede i-remit na lang ang inyong mga pledges as soon as possible. Pero naamo dihay 5 million nga ikapahuwam ato ng huwaman. Saman? Okay mana? Duko-duko ra ba din? Dako ana. Dawa man sa kumuingong kamo dinhi. Ngako ba? Kamong na kitang tanang naminaw. Unsa man ni package ni sa atong pag-alagad sa simbahan. Dili ni siya ingong unsa diha, no? Tabangan sa nato ang dako kay nang tabang nila ni Cafe o ni Brad Titing o ilang pamilya nga ilang i-give up ang ila dihang location. Pero kinahanglan sad makatukod sad sila og balay sa other location. Mupalit pa na sila giyuta, nya mutukod pa na sila balay mo naton tabangan. Nya karon initial partial usata. Ana. Kuan kay ni grabe kay ning atong project, no? It cost big amount of money, pero ug mao ni ang requirement to show nga kita nahigugma sa simbahan, gamay ra kaayo ning presyoha, gamay ra kaayo ning gastuha kumparar sa gubat sa Russia ug sa Ukraine. Gamay ra kaayo ning gastuha kumparar sa gubat karon nga gihimo sa Israel ug sa Hamas. Gamay ra kaayo ning gastuha ikumparar sa atong mga katawhan nga nagsigig sugal diha sa kasino kada adlaw. Gamay ra ning gastuha sa mga tao nga nagsigig baligya anang mga syabo, papalit anang mga syabo nga nakabuang sa tanang mga tao. Gamay ra ning gastuha sa anang mga tao nga mikural sa ilang yuta ug mihingilin sa thousands of our poor people kay gikural og simento nga nigastog tagpila ka millions of pesos. Kining atong gasto para magkanindot ang simbahan, para manindot ang atong simbahanan, makalipay ni sa Ginoo, makalipay ni sa katilingban, makapalambo ni sa pagtuo, gastuhan tani. Di ba? Giling nga imong tupad ing na gastuhan ni nato o dili. Salamat ha niya. Usahan na inyong ikatabang kamong way millions. Kuan lang, palit lang mog slot sa SBF DAG. 500 pesos raman eh. Naapatay 9,000, nanatay 9,479 nga halin. Naapatay 50,521 ka slots nga available. Ako lang gining gitaas-taas ang akong pag-explain ani aron nato masabtan nga kining kahayag, kining Santo Niño nga atong gisigihag duol dili ni mahimong buhi. Ang kahayag dili mahimong hayag kung kita
dili ka maong muhatag sad sa atong kaugalingon para sa simbahan in a very unlimited way, dili sa limited way, no? Manindog na ta katong mutabang sa simbahan. Atong himuon ang ikasiyam nga nobinaryo sa kapistahan ni Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuo nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog manglohod. Pagampo sa ikasiyam nga adlaw. O Jesus nga may gugmaon o yamot, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan, pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan, nagaluhod ug nagasimba kami kanimo uban sa mainiton nga kapunungan sa mga serafines nga nanagdilaab sa ilang putli nga pagigugma kanimo, nangamuyo ug nagpakiluoy kami kanimo nga paduktan mo kami sa imong Diosnon nga gugma nga dili unta mapalong aron higugmaon ug simbahon kanamo niining kinabuhiya ug hiaguma namo ang walay katapusan nga kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, o Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mupakita ngadto sa kalibutan sa matuod nga naong ni Kristo, sa ingon, mamahimo siyang makaluwas nga ilhanan alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga naa sa pangagamhanan, mga lagad sa katilingban, sa walay paggunahuna sa kaugalingon, magmaisugong musulti ug mubuhat sa ngalan sa kamatuoran ug justisya, ug musaksi sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga dinasig sa kamasinugtanon sa bulahang Birhen Maria ug ni Señor San Jose, kanunay natong tumanon ang mga lagda sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga amahan ug mga inahan, magdasig sa ilang mga kabataan sa pagsunod kang Kristo, pinaagi sa ilang kaugalingong panigingnan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan, makadangat nangadto sa Dios nung kalinaw ug sa kahangturan, magsadya uban kang Maria ug sa tanang mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga irihis ug mga sistematikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining novena, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaayong paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga gihalad sa nagmalipayon nga simbahan, sama nga gibutan mo nga ang imong bugtong anak ihalad nga kordero nga walay buling, nganha kanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw diha nga gihalad didto sa templo ang imong anak, nga uban kanimo walay sinugdan ug walay katapusan, gipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel ug ang kahayag sa mga hintil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagdaig kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Iluluwa-luwasa kami sa kautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga makalawat kanimo, panipangulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang adlaw sa kinabuhi, ang labay mahimong tuwi. Ikaw kaulugan sa kinabuhi. Matag adlaw, matag tuwi, santo ninyo kalipay kasakit, kawadot kadunahan, kadahugan kapildihan. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan. Ayaw itugot nga akong mahisalaan. Unsa ang kinabuhi, huwag imong paguli. Ikaw kahulugan sa kinabuhi. Matag adlaw, matag tuig, santo ninyo kalipay kasakit, kawadon kadunahan, kadaugan kapildihan. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan. Ayaw itugot nga ako mahisalaan. Magampo kita. Pinaagi niining among pagkalawat o Ginoo, hingpita din hikanamo ang imong grasya sama nga gituman mo ang gipaabot ni Simeon o ingon nga wala siya mamatay hangtod nga nakasapnay una siya kang Kristo. Itugot nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay sa paglakaw namo
aron pagtagbo sa Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nung kahayag, gasa sa kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kung ato gyung gamiton ang tanan nga niya kanato aron ipaambit sa uban alang sa kalipay o kalambuan sa atong katilingban o sa atong simbahan. Salamat sa mipaambit sa ilang pag-alagad nato karon ining ikasiyam nato nga nobinaryo. Kita dinhing mga territorial o kamong mga online parishioners, salamat kayo nya sa inyo sang pagtampo sa ato mga slots. Nya special natong pasalamatan ang ato karong pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 9. Ang atong singer, nag-lead nato sa kanta, Brad Rene Monticalvo, ang atong kantor or salmista, Sister Alma Tariman, ang atong mga lectors, si Sister Rowena Gukong o si Sister Daya? Ligaya. Nalimot ko sa sige lang kong tanaw ako kainom doon. Nailisan man ko diri ang kuan. Si Ligaya Villamor. Unya ang atong mga nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rene o Mrs. Telma Pipito and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Nya akong usbon pagpahibalo nga padayon tang mamalit og slots para sa atong kumbinto aron mahuman ni karong pista pohon Abril atong gitarget Abril 12 mablisingan ni with Archbishop Jose Espalma. Nya dako-dako patag trabahoon labi na gyud ang paglimpyo anang atubangan. Ay, by the way, ako lang sulti ninyo, bisag di ko mo sulti sa amount, pero pila may presyo anang balay o yuta ni Cafe o Brad Titing. Wa ta mo bayad diha sa gidakon o kaninduton sa balay o sa yuta. Ang atong gibayran mauning duha ka butang. Una, ang atong pagpasalamat sa ilang pamilya. Dili ikalimod na kana sila si Cafe dili sa iyang pagkakapitan kung dili sa ilag yung pamilya kanang ilang balay gihimo na natong kumbinto. Unang mga pari na Science Las Father Willie dinhi mga tulod ha katuig anha sila maghigdaan kay wa pa may higdaanan dinhi yung tarong og sa nabuhat na ning atong simbahan mga 2016 nanay kahigdaan ang pari kada Domingo adto gyapon ang kaon sa ilang balay hangtod natapos ang termino sa unom ka tuig nila ni Father Willie dire sila si Cafe ilang pamilya mo'y mopakaon sa mga pari o sa mga bisitas pari kada Domingo. Mao nay unang pasalamat nato silang pamilya. Ikaduha kining ato ron dining developments 90% ani nagsugod sa panabang o paningkamot ni Cafe. Dili sa iyang pagkakapitan adto, kung dili sa iyang capacity isip parokyano. Siya nakignegosiyate das tubangan, nakignegosiyate diri, hasta diri. Iya na nga paningkamot og dako na natong pasalamat way kantidad nga ikabayad ana. Tagaan tala mo sample. Sa dihang ni Sayaw ang anak ni Herodias, nalipay kaayo ang hari nga si Herodes nga nagtan-aw nga ni Sayaw ang bata o dalagita. Ningon siya, pangayo bisag unsa, isip akong pasalamat sa kalipay ng imong gihatag nako, bisag katunga pas akong gingharian, ihatag nako nimo. Ang ipangayo sa bata, ang ulo ni Juan na magbubunyag, naputol ang ulo ni
Juan nga magbubunyag tungod sa kalipay ni Herodes. Muna tungod sa kalipay sa ni Cafe o ni Brad Titing, magguba gid ang ilang balay. Ana, ikaduha na tong gibasihan sa pagbayad ana, ang atong pagbayad sa ilang kalipay. Dili tingali kalipay ni Cafe, kay lipay naman 100 og si Brad Titing. Naamsan sila yung mga anak na pag yung mga apo nga naay sentimental value anang balaya. Unsao na nato pagtagbaw. Di ba? Mo na ato sa nang gibasihan. Mo nang kining tanan package ni. Mo nang salamat kayo nilang Cafe, Brad Titing og pamilya ato silang pakpakan nining ilang dako kayong ko. Sinan ka imong ipademolish ang imong balay aron monindot ang nataran sa simbahan namang iroy uban di gyud ka demolish sa ilang tindahan nga naa daplins dan nga nakahatag kahuots dan di man gani ipademolish hastang ilang koral nga nakahuot sa daan public road pagyud di man gani ipademolish hastang ilang tanom naa gani kilid daan nga public yung agianan di man gani ipademolish kani balay igo lang nakaali sa ato karong bag-ong gitukod nga kumbento gipademolish nila mo nang why presyo why amount of money nga makabayad ni ana pero pasalamat ta nga gitagaan tag higayon nga maka-express sa atong gamayng pasalamat isip simbahan dinhi sa San Vicente Ferrer Parish. Salamat gyud kay ninyo Cafe, Brad Titing og mga pamilya. Ato lang sang pangandoyon nga ang atong mga investors sa atong DSAP morimit na mo no o kamo sang naay mga extra diha nga amount nga atong ma-partial unta og bayad aron makasugod ta as soon as possible kay nga atong contractors naingon sila anytime Father pwede na gina namong trabahoon unya kung di sad na matrabaho di sad ta ka proceed to finish our convent. So, mao nang ato ng paningkamutan. Nya salamat kaayo sa inyong pagsuporta sa atong kalihukan. Karong adlaw inighuman sa atong last novena karong gabi muhimo diha sa final rehearsal ang atong 5 ka contingents, Barangay San Vicente, Barangay Lataban, Barangay Tabla, Barangay San Roque ug Barangay Santa Cruz. Ato silang iampo nga maayo ang ilang paghimo nya ugmang adlaw magsugod ang atong activity alas 4:45 sa buntag ang atong biblical rosary panguluhan sa atong PYCC ug sa uban natong mga choir members labi na sa San Vicente Choir unya inig ka alas 6 mao ang atong Fiesta Mass ni Santo Niño minor Fiesta Mass nya inig ka alas 2 sa hapon mao ang atong major Fiesta Mass ni Santo Niño dinhi wa tay misa sa alas 12:15 ugmang adlaw unya ighuman anang alas 2 na adayon dihay showdown sa mga festival queens mosunod dayon ang atong street dancing ug human ana mosunod dayon diha ang sinulog showdown sa atong mga contingents. So ako lang ipahibalo sa atong mga kaigsuonan na expect mo gikan sa alas 3 or bisag gikan sa ala 1 or alas 2 sa hapon ugmang adlaw irregular na ang traffic situation dinhi sa atong San Vicente Ferrer. Ang atong mga barangays mipadala og mga barangay tanods nga mo manage sa traffic. Ang ato sad nga pasalamatan sa nato ang atong munisipyo nga mipadala pod sa ilang kapulisan o sa mga litcom nga mo manage sa atong traffic ugma palihog lang please bear with us nga naagid tay difficult traffic situation gikan sa alas 2 ngadto sa mga alas 8 gabi tingali ugmang adlaw pero if this is for the worship and honor of Santo Niño nganong di man nato antoso no. Sa sinulog bitaw ngadto Cebu, lakaw naman lang kita. Lakaw, halal lakaw. Kita sa dinhi mo experience sa tag linakaway, ginagmay. Aron sad ma-feel nato nga mura sa tag ni celebrate ko man eco man siya sa Basilica. Gamay nga eco no.
Gamay lakaw-lakaw sa tadin kay in street dancing basig daghan na yung mga karsadang lisod na gyud agian. Just follow sa guidance sa atong mga traffic enforcers nga i-deploy og bang adlaw sa atong mga barangay, labi na gyud sa barangay San Vicente nga maoy host sila si Cap Victor, komendador og mga konsehalis niya. Grabe ang ilang pag-invest og effort to accommodate aning atong special na kalihukan. Salamat kaayo sa mga taga San Vicente nga barangay officials ato sa silang pakpakan. Salamat kaayo. Manindog na tang tanan. Ang Ginoo manaak kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug kahayag ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Santo Niño. ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, vive, Señor! ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva, vive, Señor! Cantarán magsiguro, cantarán magsiguro, magkaputan magsiguro, cantarán magsiguro. Senyor sa kabasko kini. Senyor sa trabaho kini. Senyor sa white trabaho kini. Senyor sa kapobre kini. Senyor sa gigutom kini. Senyor sa kauswagan kini. Senyor sa gobyerno kini. Senyor sa katawhan kini. Senyor sa ulitaw kini. Senyor sa dalaga kini. Senyor sa mga way uyab kini. Senyor sa may uyab kini. Senyor sa way forever kini. Senyor sa mahuyang kini. Senyor butang asawa kini. Senyor butang bana kini. Senyor padlungong asawa kini. Senyor padlungong bana kini. Senyor sa butang anak kini. Senyor sa padlungong anak kini. Senyor nangitag bana kini. Senyor nangitag asawa kini. Senyor nangitag hinigugma kini. Senyor sa paryente kini. Senyor sa ugangan kini.
Senyor sa silingan kini.